Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug lapas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa babot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po nyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules o pizza 27 na. Buwan mga higala sa Agosto tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon, natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Ginhilamang gihapon mga higala sa atong pagban-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Naguna sa atong mga eskutanan karong butaga mga higala. Pag-asa nagmonitor karon sa duha ka mga LPA sud sa Pilipinas. Kining duha ka mga low pressure area mga sukintig paminaw. Ang usa ka LPA anaa sa Patnanungan sa Quezon, samtang ang laing LPA anaa sa Dagupan, Pangasinan. Straight to the point. Aduna kini kini minus og medium nga kahigayunan nga mamahimong bagyo sa mosunod nga 24 oras. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad mahigala ayay duha ka LPA unya kung duha ka LPA ayay mo uwan, ayay mo baha. Di ginato tuyoon, may numduman ginato may galang flood control project. Di ginato tuyoon, may galabay nature gyud mga sukitig paminaw ang mupahinumdum kanato. I-remind ta kanunay mahigala sa kinaiyahan. Ang nature mismo may mapahinumdum nato nga ayaw kalimte ang issue sa flood control project. Ato nagpagtagad rumbuntaga mahigala kay laliman kin duha ka mga low pressure area, manghinaot ta makigalaan nga di lang in tao ni maka-create og damage, no? O niya, kita laging tao mga kaigsunan na ama na mga higalang kinaiyahan, doon na unta ta mga higalay atong makahimo tagpanikay sikay within our control nga unta kinini ang atong malikayan kanang grabe nga pagbaha. Doon na tay kwarta mahigala, buhis gikan sa katawhan, kung di lang unta kurakuton, at least makahatag unta mga higala o tabang nga dili ta mabiktima sa baha, nga ang atong kasapaan, ang atong mga suba, mabutangan sa flood control mga higala nga mga proyekto, mabutangan og sakto nga mga riprap, sa ato pa inigagi sa tubig, inigbulog sa tubig, di gyud sa makagawas, di gyud sa makakawas sa mga suba, sa mga sapa. Kay doon na may riprap nga klaro. Ang problema kung substandard ang riprap, inigagi sa tubig, mabungkak ang riprap, di mo ngadtos kabalayan ang tubig. Mo na problema. Nya labang problema kung inigagi sa tubig, muditsos kabalayan kay wa gyud riprap kay nahimong ghost project. Karon buntaga tagaan tagpagtagad sa atong paman-uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the si point. Senador Rodante Marcoleta ang chairman mga higala sa Committee on Blue Ribbon Committee sa Senado ni butyag na nga iyan ang pangsumpinahan tanan indikin. Sumpinahan ang tanan nga mga contractors, labi na ang top 15 nga mga contractors kay wa mo tunga tong uban. Labaw wa mo tunga ang pamilyang Diskaya mga higala niadtong unang hearing sa Senado. Straight to the point. Duhagyod sa ilang mga construction firms ang nasod mga kaigalaan sa top 15. Napagyod sa top 5. Wa pod palupig mahigala oy. Ang Omega, Alpha and Omega og ang Saint Timothy naagyod diha mahigala. Wa pod palupig ang atong QM Builders kinaama sa top 4.
Ang ila mga higala nga duha na kasodyod plus ang ila pang uban nga mga corporation siyam tanan nga nakakuha mga higala kontrata gikan sa Department of Public Works and Highways. Ang nakuha mahigala sa pamilyang Diskaya miabot og 31 billion tanan. Hesus Ginoo ko. Straight to the point. Karon butaga tagaan tanig pagtagad wa pagid mo tunga sa Senado atol sa hearing. Kaya tanig pagtagad sab karon butaga sa atong paban-uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ug point. unya ang mga proyekto sa Department of Public Works and Highways dinhi sa Cebu, sa Cebu City in particular, temporaryong gipasuspenso ni Mayor Nestor Archibal hangtod nga dili matuman sa ahensya ang saktong koordinasyon tali sa syudad og kaminusan ang epekto niini sa dagan sa trapiko. Straight to the Onay point. problema mahigalas gobyerno kay pinulpol ba? Plangka-plangkang pagkaistorya ha. Doon ay budget ang National Day, ala implement. Dili mo coordinate sa lokal, asa man dapita gyud ang angay nga butangan sa proyekto. Ang importante gyud ta, o doon ay kwartang national mo coordinate sa lokal, magsabot o mag-amot mahigala na ay kwarta sa lokal, unya mo tabang ang kwartas national usara ka project. Dili kay mag-iyahay lang mahigala og himo-himo og project. Iyahay lang kung asa ang kwarta. Mao nay problema ang dako. Why klarong koordinasyon man ang gipahunong karon ni Mayor Nestor Archibal. Straight to the Kaya point. pinulpol kay ba? Kita mo mga projects mahigalas Japan day. Kana mga projects sa mga countries nga mga kuan? First world countries. Klaro man yan ang project. Doon ay kwarta nga tong local government. Example, ang Cebu na ay kwarta para sa flood control. Dili niya kaya ang budget sa tibuok syudad. Mangayo kag tabang sa nasyonal magtinabangay. Iamot ang kwarta sa syudad o ang kwartas nasyonal. Dili kay iyahay lang may gala. Ang nasyonal nasa kwarta na project po sa ila. Di apoy syudad may gala na apoy ila. Unsa may mahitabo? Ato ni tagag pagtagad lubutaga mga sukid dig paminaw. Kinilagi og ang tuyo ba dili bitaw sincere nga alang sa proyekto. Ang tuyo unsaon pagkawat ang kwarta. Mo nay klaro diha. Straight to the point. Pa-project. Inda guys, kunuhay project apan ang gitumong mga higala dili gyud ang proyekto. Ang tumong unsaon nga ma-legitimate kunuhay, ma-legitimize ang pagkawat sa kwarta. Mo nay problema. Bisan gani ka na mahigalang ghost project. Unsa man ang project kay may tuyo? Why nakita ang project? Ang ilang siguro lamang nga ang mga dokumento na atanan. Unsaon nga mo appear kunuhay and submit, implemented, completed. Hesus Ginoo ko. Straight to the point. Katanig pagtagad karong butaga mga kagalaan. Muna nga paimbisigaran dito mahigalas Batangas, ang DPWH nga district engineer mga sukid tig paminaw, mauna mga higalay nadakpan sa entrapment operation kay iyang i-bribe ang usa ka congressman nga bag-o pa, neophyte congressman. To nadakpan mahigala nagpakauaw lang ni og nang lipaghong tay-ogron ang tibuok Department of Public Works and Highways nga ni ay nadakpan atol sa entrapment operation. Straight to the point. Kung ikaw taga DPWH, mura kag dili ganahan nga ang imong apelyido, asa ka nagtrabaho? Naa sa gobyerno? Unsa man nga gobyerno? Basta naa sa gobyerno. Mura dili ka ganahan nga moingon nga DPWH. Ato ni pagtagad lumutaga sa atong paman-uban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Mura point. mahigalag si Diskaya nga proud kaayo nga nanguntrata sa lagbalay mga kagalaan, private pa lang ilang panguntrata. Wa gyud in town kuno hinay-hinay lamang. Didto na mahigala na usab ang kinabuhi. Nausab ang kinabuhi. DPWH is the key. Ato ni pagtagad lumutaga, ba't nahibaw ta? Doon na pa'y daghang tarong diha sa Department of Public Works and Highways. Maamong lang sila ining uban. At yan mo na karon doon nadakpan mahigala. District Engineer to the preso ron. Kay nadakpan sa entrapment operation. Unsa man na, di mauwaw ang tibuok department mga sukintig paminaw. Straight to the Unya point. unsa man mga higala si Manuel Bunuan wa gyud plano nga mo resign. Straight to the point. Bisan pa man ang Malacañang ni ingon na doon na confirmation gikan mahigala ni kanhi Secretary Singson, ang DPWH Secretary during the time of President Noynoy Aquino, Straight to the nga point. gi-offeran siya sa Malacañang. Pero si Singson wa mga higala mo dawat sa maong offer. Daghang rason. Pwedeng wa sa mo dawat, gumikan mga higala kay di na baka makaya niya mo consented ta sa pamilya or wa sa mo dawat samtang naa diha si Bunuan. Straight to the point. Aron butaga tagan tani pagtagad sa tuban uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin upat ka mga flood control project sa dakbayan sa Subo gi-award di ay sa na-controversial nga QM Builders nga iya ni Alan Quirante. Straight to the Ni point. aday pod mahigala sa Cebu City na man day pod QM Builders din nga project.
asa man dapitan ning project sa QM Builders. Mayintag mahibaw-an nato para makita nato mahigala unsa man ang Guadalupe ba nga river? Asa man dapitan nga river ang gitrabaho sa QM. Straight to the Natanig point. pagtagad lumuntaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Pero point. gahapon mahigala bida dako ang kontrobersiya oy. Atay og sad mahigala ang atong mga balita mga kagalaan bida natabunan sa ang ubang mga balita gumikan sa pagkatanggal mga higala pagkarelibo ni General Nicolas Torre isip PNP chief. Straight to the point. Unsa ba kay tinuod nga rason ani gyud? Ato ni hatagag pagtagad rubutaga makagalaan kay daghang mga huhungihong mauni mauna, tinuod na bagyod ni nga tanggal si Torre. Naa naman, na may puli. So wala sa PNP unsaon naman aron? Ang pangutanan nako despite sa gihimo ni Torre nga murag iyang gitaya ang iyang karer, iyang gitaya iyang kinabuhi, iyang gitaya tanan. Aron mga higala nga sagol pa sip-sip sad, Og matod pa sa tunakuhang report sa tong reporter to sa Camp Crame nga nang hipos na og hinahinay si Torre. Buti pasabot nga wala gyud. Mubabay na gyud siya mahigala sa Philippine National Police to nang hipos na. Iyan ang gipangukay hasta ang iyang mga higalang mga uniforme sa boxing. So naunsa man ang hitabua? Makahimo ba ang administrasyon ni BBM ni ana or drama raning tanan? Ato ni hatagag pagtagad lubutaga sa atong uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin tuapod ang gobernador sa Asamar nga nagkurat sa mga higala paano to matiwas kay natabunan sa isyu gahapon. Inay atong tiwason mga higala natabunan na po dinon sa isyu kay mas dako mang isyu ni Torre. Atong isgutan tong kurat sa dito nga nag-viral kay nag-init sa itsa o daghang kwarta. Pero sa pikas bahin atong i-present na nga fair nga pagka-present kay unsa day nang kurat sa dito sa Samar ug sa Leyte. Ato na tagad pagtagad mga kaigalaan. Samtang sa pikas bahin din sa Sugbo ni apoy laing natabunan nga isyu pero di na nato kalintan. Kay doon na po daghan nga mo pahinomdom na to. Ang developer sa Dastraya, kinini ang dito sa Santa Fe, Isla sa Bantayan ni Auhag sa Environmental Management Bureau 7 nga ilibgas ang suspension order batok sa ilang construction ug ni-insister nga wa sila'y nalapas nga environmental laws subay sa katukuran sa maong resort. Straight to the point. At nagpagtagad doon mahigala tanawa ko ng Bantayan Island, umusuro ka sa Bantayan Island, tulo ka mga lungsod ng naa diha. Ang Bantayan, Municipality of Bantayan, Municipality of Madrilhos o Municipality of Santa Fe. Tanan nga mga businessmen dito, tanan nga mga tao dito nga nagtukod og business nituman sa balaod nga kutobra sa tulo ka andana ang ilang tukuron nga edipisyo. Ang tanan mahigala nituman si Dino Raywa. Inay maoy leader nga maoy muuna o patuman mahigala sa balaod. Mauuntay model say naguna-una. Sa usa ka protected area halagi paturatoy mahigala pataas sa iyang building. Aganta ni pagtagad doon. Nya unsa may tabo na mahimong president. Imagine DNR. Tanawan niyo mayo. Nakalapas sa balaod mga sukid tig babinaw kay declared ka na nga protected area. Unya, ang mahitabo niya na mga kaigalaan. Ibutan ka lang nga tugutan ang naa. Mahimong president sa aban mingon to mga pwede man lagi sa kwan kay tungod hawod si Dino. Mutukod sa mig amo. Morning tawhana mga higala nga porbida. Nituman ang tanan si RD. Inana ka Straight to the point. hawod mga sukid tig paminaw. Katanig pagtagad dubutaga sa atong pabanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Kauluhan, Batangas Representative Leandro Leviste ni Auhag ni District Engineer Abelardo Calalo nga mahimong state witness. Mas mayo pa day, Mas mayo pa. Total na wawa naman ka, naigo nago ka, nadakpan sa entrapment operation. Unsa pa may bansago nimong imong ikapasigarbo ngadto sa imong mga anak ngadto sa imong tibok banay, Usa ka higayon ni pasar ka sa pagka-engineer. Pagtan-aw nila nga pasar ka na ni congratulate silang tanan, garbos lang tanan nimo. Pero karon imo silang tanan gipakaawawan gumikan sa imong pagdawat sa o paghatod sa suborno o nadakpan ka sa entrapment operation porbida. Straight to the So point. giawhag siya may gala ni Congressman Leviste nga kung mahimo aron magkalingkawas ka ana. Total di man mi mutuo nga ikaw gyud mo ay pinakadako din kining imo gisugo ra magyud kaan asa makamangita ang offer may 3 million ang gihatod dito 3 million dakpan kutob sa 360 million ang ibahin sa congressman. Usaon naman so
kinini ang doon na ginagsugo asa magkwarta ng 360 million ng district engineer. So doon na gyud mga nagsugo mga higala. So giyawhag siya nga mag-state witness na lang ka. Ha? So libiste kung o kinini ang Kalalo, engineer Kalalo, og magkinaon sa itug-an na ng tanan. Uslan man ning kalakihan na uwawan ka, ha? Mas mawa pa imong uwaw kung moingon mga higala malingkawas nimo, imong ma-redeem ang imong dungog. Og moingon siya inday kay nga ako gisugo ra ko. Ang nagsugo actually kining dako-dako namo nga ranggo. Usla naman ning kalakiya, ang ikaw may mohilamos sa tanang kawawan. Nya ikaw may mohilamos katos bilangguan. Oy, kahiro ra sab nimo. So ala, una-una ag maayo mo na gyud damay-damay na dis. Ini og uban pa mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko maaasahan mo mga balita'y detalyado at totoo. Sa komentaryo buo ang prinsipyo, yan ang tatak RMN radyo mo nationwide. Tatak RMN radyo mo nationwide. RMN radyo mo nationwide. Straight to the point.